So ano na ito pagka siguro ang ikapitong adlaw Sabado nga may kalendar sa unang panahon. Okay, daghang salamat. Actually, igsoon, nanay kalendar kani adtong panahon na. Kay kung walay kalendar igsoon, wala, dili matinod ang gingon sa Biblia. Tanaw na to ang gingon sa Biblia, igsoon ha. Okay, atong tanawon. Dini sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 14 nagingon. Og mingon ang Dios, mamahimo ang kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii og himua sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa panahon ug alang sa adlaw ug sa mga katuigan. Henesis 1 bersikulo 7 nagisgot na og kapanahonan, nagisgot na og katuigan. Og mato pa niya nga kinimbulan og adlaw nga gibuhat mao kini mahimong ilhanan. Nang pangutana sa panahon ba ni Moses sa paghatag sa napulo ka sugo, naa na ba siya kalendaryo sa panahon ni Moses? Naa na. Okay, Leviticus Kapitulo 23. Atong tanawon igsoon na. Ni ay mga kalendaryo din nagisgot siya og kalendaryo din ni igsoon nga matrace up gyapon nato sa atong kapanahonan. Nagihon dinhi. Okay? Versikulo 23, versikulo 5. Sa naunang bulan, sa ikapulo ug upat ka adlaw sa bulan, taliwala sa duha ka Pasko, okay? So imo makita nga naghisgot siya og unang bulan. Nagisgot siya ika-14 ka adlaw. Kung nagisgot siya unang bulan, unsa man ang unang bulan sa kalendaryo sa Hudiyo? Gitawag na siya og Abib or Nisan. Okay? Muna siya ang gitawag na tuog unang bulan. Napamagigitawag diha igsoon nga bulan sa Iyar, bulan sa Adar, na ay mga kalendaryo na kaniadto igsoon. Kawas kung walay kalendaryo di siya magisgot og mga pizza diri. Nya sa panahon pa ni Moses nagisgot man siya og mga pizza. Ug ato nakita nga ang adlaw ipagpahulay sa panahon ni Moses kung nasayop pa sa pag-abot unta kang Jesus Christ, gikoreksyonan unta ni Jesus Christ nga oy kanang adlaw ipagpahulay ninyo dili na mao ang adlaw ipagpahulay karon. Unya wala say correction sa diyang namatay si Christ, ang mga apostoles niya adto na sa lain-laing lugar, walay correction na hitabo ug wa tay nakita nga correction sa history nga ang kalendar sa gitawag nato og mga Hudiyo dili na mao ang ikapito nga adlaw sa semana sa kalendaryo sa Gregorian. Kay kung dili mao ang ikapito nga adlaw sa semana nga Sabado, nasayop sa dangatong Domingo. Ha? Kay kung nasayop ang Sabado, sayop ang Domingo. Nganong ang Roman Catholic, baga nga mga Protestant, nagsilibrar nga ang pagkabanhaw ni Kristo Domingo, nga sayop man kaha ang Sabado, kay wa pay kalendar kaniadto. How come nga nagsilibrar sila ha? So, mahulog niya na igsoon nga tanang reliyon sa tibuok kalibutan, sayop. Pero dili man na mahitabo. Kaya nga naman, established na ang history, established na ang mga reference. O mismo ang balaang kasulatan, naghisgot ni anak nga mga butanga. Okay? So, follow-up, Igson. Imong ko ang kalendaryo sa Hudiyo ug lahi po ang Gregorian calendar. Okay? So, unsa may mo pangutana? Mao na siya nganong lahi? Okay, ato bag mo ni. Hindi nga din sila magtukba kay hindi na sila na magkapareho og utol. Okay, daghang salamat. Ato na tubagon. Ingani Igsoon. Ang gitawag na to kalendaryo sa mga Hudiyo, gitawag siya lunar calendar. Okay? Unya ang kalendaryo sa gitawag na to Gregorian, gitawag siya og gitawag solar calendar. Okay? Now, ang lunar calendar sa Hudiyo adunay 360 days a year. Okay? Ang solar calendar adunay 365 days ang tibuok tuig. Now karon, yes, sa number of year, wala sila magkapareha. Pero naay adjustment ang Hudiyo ni ana. Nga, di gihapon siya mabiya sa solar calendar. O gitawag na nila og intercalary month. Check your reference. Naay intercalary month nga gihimo sa Hudiyo, additional. Kay 30-30 naman gunang ilang nga gitawag nato og adlaw kada bulan. Nya, 30 times 12, so mo na. Nahulog nga 3,360 days ra. Pero na sila intercalary month nga ma-adjust. Na karon, kaon sa natong history sa gitawag nato Gregorian. Ang Gregorian igsoon gitawag na siya og reform calendar nga kung wala ko masayo 1582 by Pope Gregory.
Now, kanang reform kalendar nga gitawag og Pope Gregory Igsoon nga gitawag og Gregorian calendar, dili na sila malaglahi sa Julian calendar nga ang Julian calendar eksistado na sa panahon kang Christ. Kay kanang Julian Igsoon, it is between 45 o 46 BC ang Julian calendar. Unya 12 na siya kabulan. Unya ang Gregorian 12 gyapon kabulan. Walay diferensya. Ang diferensya lang Igsoon kay 365 days and 1/4 ang sa Julian. When in fact adunay sobra nga minutes o adunay sobra nga seconds. O kanang sobra nga minutes o sobra nga seconds sa dagan sa mga katuigan may accumulate na siya og 10 days. Mao na nga pag-abot sa 1582 gi-adjust og 10 days aron mo align siya sa sakto nga panahon. Pero niya October 10, October 5, Friday. Ilang gihimong October 15, Friday gyapon. Meaning to say, wala madisturbo ang weekly cycle. Na-disturbo ang number, kay gikan sa October 5, gidrop ang 10 days aron maka-cope up sa alkansi nga minutes og seconds. So, na-cope up siya. Pero wa matandog ang weekly cycle. October 5, Friday, gi-drop ang 10 days, nahimo siyang October 15, Friday gihapon. Wa man ta maglalisa na og 365 days, 360. Ang ato nga gi-prove dinhi og gilalisan ang weekly cycle. Check your history and references. Walay disturbo sa weekly cycle. Gipamatud-an na sa the oldest museum sa tibok nga kalibutan, ang Smithsonian. O wala pa'y mga bugat nga mga reference nga mubatok ni Ana Igsoon. Gos, kung na kay follow-up Igsoon. Salamat, Pastor. Mga ito, uta namin sa sunod. Sige, daghang salamat, Brother Modesto Rivel sa Surigao del Norte.